tanan. So ito yung Pahimangdong Pulbisan sa to, kanang guys. kabatanunan nga nag-edad Yan, o kaliskis niya. 15 taman sa 30 ang palaligon nga mga registered voter nga mong giawhag na motambong sa paghahimuon nga asembleya sa iskik nga ang tumong niini mao ang mahitungod sa iskik election. Ang 18 So dalawa sa kabila guys. 30 edad mahimong buapil Ito sa kabila, tatlo. aron mabatan. Nang hinawat Ayan, ni nga matambong ang tanan Dalawa. aron mahimong successful ang maong eleksyon. Kaya adunay Si Weby Santo ang next season. kalihukan. Balikon ako sa